Hello mga higala ug mga kaigsuunan. Kumusta kang tanan? O karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Ug diri nato mabasa ang ato karon ipaambit sa Genesis 39 bersikulo 6 hangtod sa 10. Akong pagbasahon ug sunda sa inyo sa labutan. Genesis 39 6 nagaingon sa 6. Gipiyal ni Potiphar kang Jose ang tanan nga wala na siya'y laing hunahuna-hunaon gawa sa iyang pagkaon. Si Jose maayog barog ug gwapo nga pagkatawo. Wala madugay ang asawa ni Potiphar giabot og kaibog kang Jose ug miingon siya, magdulo kita. Apan midumili si Jose ug miingon, samtang aniya ako dinhi gipiyal kanako sa imong bana ang tanan nga ania niining balaya. Managsama kami gahom niining balaya ug walay bisan unsa dinhi nga gihikaw niya kanako gawas kanimo nga iyang asawa. Busa dili ako makaako paghimo sa ingon kadaotang buhat ug sa pagpakasala batok sa Dios. Og bisag adlaw-adlaw gidani sa asawa ni Potiphar si Jose aron pakikilawas kaniya, wala gayod manumbaling si Jose. Mao kana ang ato karon ipaambit mga higala og mga kaigsuonan. So kaniya ato karon nga paambit mga higala igsuon, kabahin ni sa kinabuhi ni Jose og sa asawa ni Potiphar. No, kay sa diin si Jose na siya nangulipon o nagtrabaho sa balay ni Potiphar, no? So nahimo siyang sulugoon diya sa balay ni Potiphar. Siguro tanan guro nga mga kuan sayang balay siya ay gapang trabaho ba, no? So kani si Jose barog na tao, gwapo. Gwapong tao, unya barugan ba, taas, di ba? Sa nadugayng panahon, ang asawa ni Potiphar giabot og kaibog, no? Na daw nakita guro niya nga barog kay si gwapong tao, taas tao, giabot siya. Apan si Jose matinud-anon og humble, butan nga pagkatao. Wala gyud siya nagpadala sa mga hangyo sa asawa ni Potiphar. So diri sa bersikulo 6 nagaingon, gipiyal ni Potiphar kang Jose ang tanan nga wala siya'y laing una-unaon gawa sa iyang pagkaon. So ang tanan nga mga ari-arian, mga kabtangan diya sa iyang balay ginapiyal ni Potiphar, no? So nakita ni Potiphar nga si Jose masaligan, humble, matinud-adon. So walay gi kuan kaning walay gitago, no? Walay gitago si Potiphar kang Jose kay nakita niya ang kinaiyan ni Jose nga matinud-anon, di ba? Buutan, humble. So ang agalon nahimuot siya, no? Si Potiphar nahimuot siya kang Jose tungod kay matinud-anon bisag unsa iyahang isugo tumanon ni Jose, di ba? O usab naa siya kaning pagkuan sa iyang agalon ba, pagtahod, no? Nagtahod gid siya sa iyang agalon. Busa si Potiphar ang tanan niya nga mga kabtangan, tanan niya nga mga sekreto sa uban iyang gi pakita ni Jose, no? Wala siya kuan kaning gitaguan, kundi iyang gipahibalo ni Jose. Tungod kay si Jose nakita sa agalon nga matinud-anon, no? Humble, di ba? Oh, no. Ako subon
sa pagbasa gipiyal ni Potiphar kang Jose ang tanan, no? Ug wala siya laing naon gawa sa iyang pagkaon. So si Jose wala siya laing pangunaon kundi kaon siya. Unsa iyang naon dia ugot mon siya daghan nga pagkaon, di ba? Daghan nga unsayang kanon anhay mga pagkaon wala siya ginadaluan sa iyang agalon, di ba? Si Jose maayog barog ug gwapo nga pagkatao. So si Jose barugan. Siguro puti nga tao, barugan, taas og ilong, tapos humble pa jud, matinud-anon pa jud, di ba? Nya masulundon pa jud sa mando sa agalon. Hasta jud nga kuan niyo si over siya ka kana bang masinulundon ba sa iyahang agalon. Muna nga iyang agalon walay ginatago, tanang mga sekreto, tanang mga private iya gipakita tungod na sa mga ulipon, sa mga kaning mga trabante. So for example kita mga trabante, no, naabata sa atong trabaho naabas panguma, naabas sa construction workers bata, OFW bata, drivers bata, naabata sa panguma. So kung matinud-anon ta unsay ginasugo sa ato ang agalon, unya sundo nato ang agalon mahimuot, malipay. Siguro patasan ang ato ang sweldo, di ba? Siguro pag-abot sa Disyembre na igipanghatag na mga 13 months, di ba? Tungod kay nahimuot ang agalon. So kitang mga trabante dili sa ingon nga magpabuyag ta, kundi kung naanato nga unsay ginasugo sa atong agalon atong pagatumanon, wala ay manghangol na agalon. Dili mangdalo ang agalon. Bisan pa sa mga private, sa mga iyahang angay nga dili na ipakita tungod sa pagkamatinud-anon sa iyang mga ulipon. Sama ni Jose, di ba? Ga matinud-anon siya nga piniyalan, di ba? So ang agalon niya walay pagduha-duha nga gipakita niyang tanang mga private, di ba? Wala na laing hunaon ni Jose gawa sa iyang pagkaon. Kaon siya, unsay makaon, unsay makaon sa agalon, makaon niya, di ba? Si Jose maayog barog o gwapo nga pagkatao. Gwapong tao, siguro puti, tisoy, di ba? So direta sa city, wala manugay ang asawa ni Potiphar giabot og kaibog kang Jose. Og miingon siya, magdulog kita. So wala manugay na nakita guro niya nga si Jose matinud-anon sa iyang gitrabaho, unsay ginasugo sa iyang bana, trabaho ni Jose, hantod nga daw naibog, no? Nakagusto ang asawa ni Potiphar, no? Giingnan si Jose nga magdulog kita, di ba? So delikado din yung baling over na sa kagwapo, no? Over na ka kana bang maanyag, di ba? Delikado di ay kay maabot ang mga tentasyon, no? Pasalamat ra gyud ko sa Ginoo. Blessing ra gyapon ni sa kuha di ay nga dagway, no? Sa tinuod na dili ko barog, dili ko gwapo sa mata sa mga katawhan, apan nagpasalamat ko tungod kay nganuman wala kaayo mutintal nako, walay musulay ka nako nga mga babae. So salamat kayo, no? Abi nimo ang gwapo, daghan kay mga tentasyon. For example, nana kay uyab, daghan kay mutintal imong mga bae ngano kay gwapo ka. Siguro katong yahang uyab nga dauton to siya,
Nauton pa kayo para nga masok ko mag-away. Tungod kay gwapo. Bisan sa mga gwapa, di ba? Daghan tentasyon sa mga gwapo-gwapa. Gwapa. For example, ako usa ka dili gwapong tao, no? Dayon nakauyab ko og gwapa. Unsay huna-huna sa mga tao? Siguro daoton ko. Daoton ang akong uyab kay gwapa. Moingon siguro nga sa mong uyab mura mo nagtiyo, di ba? Mura mo nagkuan. Di ba? Daghan kay mo kuan mo. So, mas maayo di ay. No? Nga ako pasalamat ko sa kuang dagway, sa kuang naong nga sa diin di ko gwapo. Kay nahilayo ako sa mga tentasyon, no? Nahilayo ako sa mga pagsulay nga sa mga babae, di ba? So, blessing kaya punta. Kitang mga dili gwapo o gwapa, dako kayong panalangin nato ni. Dili na siya ingon nga nagkuan ko na kundi na tinuod nga panalangin usab nato. Kaya ano, kung maka natay bana or asawa, gipokus nato ato ng pangabuhi. Walay mang tintal ka nato tungod kinakita man nila nga dili man kaanyagan, di man gwapo, di man gwapa. Di ba? Usay nahitabo ni usay nga gwapo, di ba? Maanyag taas, ambungan. Kundi gitintal siya. Nya ang gatintal niya pag yun, minyo na, kasal na, kasado na, di ba? Apan pagkahambol ni Jose, talagsaon kaayo ang kinaaya, ang pagkabuutan ni Jose. Bisan ginatintal siya, wala siya padani. Di ba? Si Jose, maayog barog o gwapo nga pagkatao. Di ba? Sa city, wala madugay ang asawa ni Potiphar, giabot og kaibog kang Jose. Og miingon siya, magdulog kita. So, natintal ang asawa ni Potiphar. Di ba? No? So, diri sa otso na, apan midumili si Jose ug miingon, samtang ani ako dinhi gipiyal kanako sa imong bana ang tanan nga ani ining balaya. So, ang tanan nga naa diha sa iyang balay ginapiyal. Gipiyal ni Jose. So, gisaligan gi siya. Sinaligan na siya. Tanan nga naa sa mga sekreto diha sa iyang balay ginapiyal na ni Jose. Di ba? So, ug atong adjud nga sabton, si Jose matinud-anon siya ang pagtrabaho. Di ba? Naa siya pagtahod sa iyang agalon. Di ba? No? Nga apan midumuili si Jose ug mingon, samtang ani ako dinhi gipiyal kanako sa imong bana ang tanan nga niya dining balaya. Sa 9, managsama kami gahom dining balaya ug walay bisan unsa dinhi nga gihikaw niya kanako gawas kanimo nga iyang asawa. So, walay laing ginahikaw sa iyang agalon nga si Potiphar. Gawas lang sa iyang asawa nga dili niya hilabtan. So, si Jose nagmatngon sa iyang pamulong sa agalon. Iyang gikabuhi niya, gikinabuhi niya ang maong mga pagpanton o pagsulti diya sa agalon. So, gisultihan niya nga ang tanan ng balaya, pagka ang tanan makabtangan ako, gipiyal ako na nimo, gawas lang sa akong sawa. Ayaw pag hilabti. So, naabot ang panahon tuod nga natintal ang iyang asawa. Si Jose nagpadayon siya sa pagkahambol, nagpadayon siya sa iyang pagkamatinumanon diya sa iyang agalon. Di ba? Talagsaon kayo si Jose, no? Nga nakakuan siya, nakalusot siya, wala gi siya natintal. Kaya nga naman, nga naman nga wala siya natintal,
siya gidisin niyo na siya sa Dios. So ang Dios mauna ni kupot ni Jose. Once nga ang tao gamiton sa Dios, dili ka na kahimo og mga daotan bisan tingtalon dili na. Kaya nga ang nikupot ni Jose mao ang Dios, di ba? Gidisinyo siya aron jud nga mag-alagad sa Dios. Gidisinyo siya diha, gihimo siya nga kuan diha nga tungura para sundon sa mga tao nga iya sa Dios. Di ba? Nakaingon sa asa naman ta? Sa 9 na managsama kami gahom ining balaya ug walay bisan unsa dinhi nga gihikaw niya kanako gawas kanimo nga iya asawa busa dili ako makaako paghimo sa ingon daotang buhat ug sa pagpakasala batok sa Dios. So naa siya'y pagtahod sa galon labi na sa Dios. So ang tao di ay nga tinahuron sa Dios, matinahuron diya sa galon, dili siya kahibuhat, dili siya kahimo sa pagpakasala. Tungod kay ang iyang kasing-kasing matinud-anon, humble, matinumanon. So unsay ginaistorya siyang agalon, iyang tuo, iyang gikinabuhi. Ug mahadlokon usab siya sa Dios tungod kay ang Dios maoy nagkupot siya, gidisinyo siya nga mag-alagad siya sa Dios. Di ba? So sa katapusan ta sa Jess. Og bisag adlaw-adlaw gidani sa asawa ni Potifar si Jose aron pakikilawas kaniya. Wala gayod manumbaling si Jose. Ang tao nga gipanalanginan sa Dios, ang tao nga sa diin mahinadlukon o matinumanon sa pulong ug sa buhat, bisan pag balibalihon nimo na siyag tintal, bisag balibalihon pa nimo nagsulay, dili gina matintal o masulay. Kaya ang Dios maoy ning kupot kaniya. So kung ang Dios maoy makupot niya na, bisag pila balibalihon na siyag baliskad sa pagsulay o tintal, dili matintal ang tao. Bisan magpuyo naman na siya, o siya na lang usa, gibiyaan na siya, bisag gibiyaan na siya siyang pamilya, nagapadayo na siya nga humble matinud anon di sa pag-alagad sa Dios. Di ba? Si Jose lisod ay mga higalay kung uber ta ka gwapo, makwanta ka ng gwapo, daghan kay mutintal na to, no? Daghan kay musulay na to, di ba? So mo na ginaingon ako mga higalay nga pasalamat ra jud ko sa kondagway nga di ko gwapo, no? Dili ko maanyag tungod walay tentasyon nga mingduol kay kanako sa mga babae. To nakita sa babae nga di mo manyag. Sabi na nga sa kuha pamarog niwang dili matso upaw pagyod, di ba? So wala. So pasalamat ko sa Dios. Walay ning tintal kanako. Wala dili kayo takahimo og mga sala o mga tentasyon. Tungod kay dili tambong. Apan si Jose nga gwapong tao sa. Apan bisag unsa ka kagwapo, higala igsuon gwapa ka. Kung ikaw humble ka, matinud-anon ka, matinumanon ka sa pulong sa Dios, bisag pagbalih-balihon po kag pagsulay, pagtintal, di ka matintal. Di ba? Mo na makikalaigsuon nga ang kinabuhi ni Jose sa diha nga naa siya sa balay ni Potifar. Gisulay siya sa asawa ni Potifar apa nagpadayon siya pagka matinud-anon, pagka-humble si Jose. Hinaut makikalaigsuon na pumigamay nga nasabtan sa to karon nga gipaambit